na. Oh my God. Pero nga naman din ang life, no? Ang buhay ay weather lang. Kompleto ang Alaba except sa usa. Gi-message ka na mo diya kayo. I-textan pa gid. Aday ka na din. Tawagan pa yun. Wala man kalig tubang. So excited, taas ka mo. Saan na mo dani sa may Dahilayan Bootcamp. Kaya ni mo? Kaya ba kundi mo? Kaya kung live nyo. What's up, madlang people? It's a Sunday Christmas morning sa Dahilayan. Welcome to my channel once again. Mag-celebrate taog Christmas with the Alaba family. Wala ni giplano, diretso lang. And wala ta kabalo kung mag-ulan baon niya. Basta kay mag-enjoy ta nara sila. Gamboa family, si Mama, si Babe. Grabe mo ning nag-viral oh. Plan na. Oh my God. Rodson. Si Casey. First time na mo na uban si Romeo Alaba. Ngita to kuan dito baga. Order na sila. Puta ka balon si may tabo ani. So go with the flow lang tani no. Si budget di ay wa pa ni tulog. Wala na memory. Ingin sila nga ganina ra dani nagulan. Ang atong plan A is madto ta sa inflatable Survaflu. 200 per 3 hours. Ulan man, so posible nga dili gyud kay basa. Pero nga naman din ang life, no? Ang buhay ay weather lang. When storms come, you have to learn to dance in the rain. Kasi gusto maligo sa ulan? Wala. Magpalupad yung tatag drone. Ang drone, daot pa siya nga ipalupad nga nag-ulan. Okay, di man siya waterproof. Ang lifespan sa drone, wala gyud. Di ra siguro maabtan og gear kung mabasa gid siya humod. Sa tong gapamina og MOR dani. Mina kaon sa oras? Dito mi sa school kasama ang boarding house. Maka-picture. Oh, pwede kayo. Smile. Taga-asa mo, ma'am? Taga-asa mo? We are from San Canan. Gapamina mo sa MOR, ma'am? Pansin sa MOR. Sige, atong tag ebidensya oh. Plan. Nakaila siya si mo. Ila. Kita siya. Ako dahil si Bernie Bitok-Bitok. Sorry, Luis Manzano. Ano din sila gato nga Luis Manzano ko? Guwapo ka pa man kay Luis. Siya ngalan? Master Poppy. Nakaila na giveaways. Na. Gatot lang ha. Makakita man natin si Bernie. Burn. Gapamina pa sa gumagya mga ikog pinastuan. Burn. Na ako yung nailada ni Murag. Sige na sila kuhan. Mga fans ni mo tanaw. Ako dahil sinabing Megan yun from Dahilayan. Kasi nanabuntag. Kanabuntag pero wala. Buntag. Bayo na buntag. Hindi na buntag ihahak. May bugman na magulit ako. Kompleto ang Alaba except sa usa. Ang pinaka second to the last na mong manghod niya. Si Ronald, shout out ko dia. Hindi na ma-deprive mangyud ka sa mga ingana mangyud na. At least nakakadia with Raiko. Swerte kay si Raiko. Antos na sa anton mudako na. At least mudako na si Raiko, pwede na mabiyaan. Pwede na palag kang lula. Una-unaan to ka kuya, ako tingnan sila nga. Tawagan ka or next time malang kay karon. Ang panahon kay lain man kuya. 10:39 nag-chat ko yung ko nga nakamiranda kuya kay kuan ato mi Dahilayan. I-reply. I-message ka na mo diya kayo. I-textan pa gid. Aday ka na din. Tawagan pa yun. Wala man kalig tubang. Casey. Unsa man nato ni pag-play Casey nga wala man. Unsa man nato ni pag-play? Balag maulanan ka? Hala. Ma'am. Wala may kulang? Wala. Thank you. Hindi na po tamang-tam. Basta nga.
Tag 250 ang adults. Tama? 150 ang pisot. Ang tuli na 250. So may gani kay wa pa ko nakatuli. Actually mga migs, first time na ko nga gamito ning Sony as the main vlog camera. Kasagara kay GoPro ang among gagamiton. Excited, taas ka mo! Ang rules dani, ang age minimum of 4 years old. Pila yung edad? Ako 3 years old pa man ko, dati ko kabaluan na eh. Wear socks. Not allowed ang food or drink. So na area for beginners, pero na challenging. Dili mag-wrestling, oy! Nangumpisal na mo? Narabay kanta nga, Last Christmas. Last kalingaw ang mga bata doon eh. Pero kailangan nga na yung mga adults mag-supervise. Imong medyas kung mag-ulan yun. Sensya na lang yun. Yung medyas kay basa yun. Saan na mo doon eh sa may Dahilayan Bootcamp. I'm sure dagang kay mga adults na ganahan dyan po na sa mga bata. Yan, di ba? Kita naman ninyo mga naong sa mga bata. Happy kayo. Super. Super. Spell super. Ikaw? Supreme. Boss, unsay itong mastoryaning kuan ba? Senior citizen, na-enjoy ba mo? Sobra. Tungod sa ako. Kami, ayaw kayo ng proyekto sa karon kay dagan malingaw. Dagan kayong mga kasing-kasing ba? Paisog yun. Kaya ni mo? Gaya mag-ulit. Kaya kung naipin nyo. Gusto mo balik din eh? Happy ka, Rod? Gusto kong balik din eh. Ano ito, balik din eh? Happy mo, happy? Kano sa tamo balik din eh? Sa holiday! Kano sa holiday? At tanan sa taas, happy ba mo tanan? Happy? Yay! Yay!